And now, ladies and gentlemen, to render the response on behalf of the family, please help me welcome Mr. J.P. Labella. Edgardo Labella. Magkalahi ang atong pagkaila kang Edgardo Labella. Naay uban kaninyo nga nakaila kiniya isip graph poster sa publiko. Gikan sa iyang pagkakonsihan, pagka-vice mayor, labaw na gyud sa iyang pagka-mayor sa siyudad sa Subo. Naapoy daghan nga nakakita kaniya, pero ako nakaila ko niya isip usa ka amahan nga nagpinangga og ni atiman kanako, amahan nga nilaba sa akong bisti, niluto sa akong pagkaon ug maoy nitabang pag-andam kanako padung sa eskwelahan, hilabi na sa mga higayon nga nitrabaho ang akong inahan. Si Papa, dili siya ang tipo nga tawo nga manghambog sa iyang kalampusan. Ang iyahang lawom nga dedikasyon sa serbisyo publiko, gitugbangan og tiunay og pagkamahiubsanon nga pangalagan. Mauna kami mga pamilya, banay ug mga mahal kaniya, nakakita daw mura ug wala siya maihaom aning gubot ug madinungtanon nga kalibutan sa politika. Si Papa, kanunay siya naa sa akong kiliran, migiya kanako sa mga pagsulay nga niabot sa ako ang kinabuhi. Diha sab siya sa tagsa-tagsa nato nga kinabuhi. Istrikto apan kalma nga magtutudlo para kanako og sa daghan pang mga tao kinsang kinabuhi iyang nahinol, siya mao ang among inspirasyon. Lahi-lahi ta og pag-ila kang Edgardo Labella. Apan sa daghan pod nga mga butang, susama pod ang atong pagkaila kaniya nga ang kagasig sa pagserbisyo, ang pagpahiubos, pagka mabinot-anon, ang pasensya ug ang ligdo nga pagtuo, mao kini ang mga butang nga ni paila sa akong Papa. Ako mingawon jud ko niya ang kasakit o kahiubos sa iyang pagbiya, pagbilin sa akong kasing-kasing aning mga buwan sa Pasko, bag-ong tuig o sa mga sunod na katuigan. Apan matagbawon gihapon ako nga nakasaksi sa mga nabuhat niya alang sa pinalangga niyang Sugbo o sa pinalangga niya ang mga Sugboano.
ang atong mga kinabuhi mas nahimong bililhon tungod dunay usa ka Edgardo Labella nga nakakita nga ang pagserbisyo sa katawhan maoy iyang misyon sa kinabuhi, nga ang pagserbisyo kinasing-kasing, nga ang pagserbisyo maoy sinugdanan o katapusan, nga ang pagserbisyo maoy tumong o tinguha hangtod sa katapusan, og siya mao ang akong amahan. Nanamilit na kami ug unta makaplagan nimo ang tapis nga pagpahulay nga ngayon ug angay lang gayod kanimo. You will always be in our hearts, and I love you so much, Pa. We love you so much. Thank you. And that concludes the Necrological Services of the City Government. And we would like to thank you all for joining us in grief, in remembering the great legacy of our beloved Mayor Edgardo Labella. Though he may not be with us physically now, but his legacy will live on with us forever. Maraming salamat, Mayor Ed. Kapahulay. Daghang salamat. Now, the members of the Philippine Navy will be ushering our mayor to the cathedral for the final mass. We would like to request our guests to vacate the seats to allow the honor guards to perform their duty honoring our mayor, bringing him to the cathedral. As a gentle reminder to all our guests, employees, friends, and lovers of Mayor Edgar, we have a limited number of individuals in the capacity at the cathedral. And so with that, we ask for your kind consideration that not all will be merited and permitted to enter to the cathedral. And so with that, among iawhat ang tanan, ipaabot ang atong mga pagkampo, gawas sa cathedral. After the Mass at 12, the Mayor will be brought to his final resting place in Golden Haven. There are registered vehicles for the convoy. So as you wish to extend your final respects to our Mayor, you may do so. But strictly we will impose the assistance of our City Traffic Office and the Philippine National Police for the smooth transition to ensure that Mayor Edgar will be brought in time